Party sa landfill sa barangay Tapul, Talisay City nga subling nikayo ug padayon pang nagbuga og aso ang paabunohan. Anang report ni Femari Dumabok. Pabiling na sinati ang pag-aso gikan sa nasunog nga landfill sa barangay Tapul sa dakbayan sa Talisay. Human nga matag karon og unya adunay parte sa landfill ang subling musilaob ang kayo. Hinungdan nga ang kabumbiruhan sa Talisay City uban ang water tanker sa Talisay CDRRRMO ang naka-standby pa. Matud ni Alvin Santillana, pangulo sa CDRRRMO, nga usa sa girekomendar sa DNR7 atol sa pagsusi niini sa lugar gahapon. Mo ang pag-abuno og anapog sa landfill nga subling nikayo ug katong nibuga pa og aso. Ning paagiha hingpit na gyud mapawng ang nag-umedo nga kainit sa mga basura. Ang mga partner ay sa solid waste management, ang DFP and ang DRRMO, and then gikabangan po sa DNR with regards to consulting us what to do. No? So according to DNR, it's anapog nga i-cover dito sa fire affected area sa landfill. And then sa amo sang side ako as being experienced sa una dito sa Pika sa Cebu City when Cebu City landfill got fire, maoras sa namong gibuhat. Paningkamutan nga sa daling panahon, di na mo kayo pag-usab ug maundang na ang pag-aso gikan sa nasunog nga landfill. Samtang padayon nga awhag sa mga mulupyo nga maabtan sa aso sa kanunay nga pagsulob una og face mask. Samtang pinansyal nga tabang ihatag sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay alang sa mga apektadong mamasurahay. Oban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.